Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlog, and this is your friend Lou Amor. Today I'm going to tell you, share with you a short story. Kini nga story mahitungit kini sa usa ka pastor o sa iyang membro sa simbahan, of course, no? So one day, ang membro sa ang iyang membro miadto kaniya o miingon kaniya nga, "Pastor, hapit na gid tingali ko mamatay kay galain na gyud ni akong ginhawa, sige lang kong manigabog aslom din. Huot dili ko kaginawa, mura kog sakit ang akong dugan, mura kog dunay sakit sa kasing-kasing. So miari ako kanimo anytime kay kun bawion na ako, at least makaistorya ikaw sa akong mga kaparintehan nga muna akong gibati, no? Wala mo ko laing masumbungan, pastor, ikaw lamang." So while talking, nakabantay ang pastor nga niyang membro huot kayo og sinina. Nanghugot na, nanghiting na ba? Nanghiting na. And so mingon ang pastor nga, igsuon mangutana ko nimo, generous ka ba? So mingon ang mga membro nga, generous man pastor, mangyatagon man ko. Mingon ang pastor kaniya nga, all right, ang akong solusyon sa imong problema, pakita og doktor. Apan mingon ang membro nga, dito na ko gikan sa doktor, pastor, pero wala ko'y sakit, wala sila na-diagnose nga akong balatian. So ang ila ganing ingon nga, paglingaw-lingaw lang kay stress ka lang, no? So, mauto nga, mingon ang pastor nga, palihog, ipanghatag ang imong mga hugot nga sinina sa imong mga silingan or kadtong mga tao nga walay biste. Be generous, no? Aron mahamugaway ang atong pagpuyo, ang Dios magapanalangin kanato o magahatag kanatong kapiskay sa atong panglawas. Kaya nakita nga huot, no? And so, pila may sugilanon, gigituman sa mga membro ang tambag sa pastor nga ang iyang mga hugot nga mga sinina iyang ipang hatag sa kabos, no? Iyang ipang-apod-apod kay naahan magpuntingali kadto siya, no? And so pila ka adlaw ni ana na sukad ni ato nga gipanghatag sa maong nga tawo ang mga bisti niya nga hugot, iyang nasinati nga haruhay ang iyang pagginhawa. Dili na siya mag hinga-hinga, dili na siya, relax na kay siya din. Wala na siya mga niadtong mga bati-bation niya nga murag sakit ang iyang dugan, no? And so laktod baga istorya, nasulbad ang iyang problema, anang iyang paghangak-hangak o dili na kaginawa. And then mibalik siya sa pastor. Pastor, mibalik ko nimo kay magpasalamat ko sa imong tambag kanako, may tungod sa ako ang balatian. Umingon ang pastor nga, unsa may nahitabo nimo igsuon? Nalipay gyud ko, pastor, ako nang gipanghatag ako mga hugot nga sinina. Dayon nalipay kaayo nga akong gipangtagaan. Nagpasalamat sila nako, pastor, ug ako pod nagpasalamat sa Ginoo kay hayahay ang akong paminaw karon, pastor. Dili na ko maglisod og ginawa, dili na sakit ang ako ang dughan, dili na lain ang akong kuto-kuto, no? So nasulbad gyud, pastor, nga akong balatian. So mingon ang pastor nga, salamat kayo sa Ginoo kay nakauna-una gyud ka nga imong i-share sa imong isig kaingon ang mga sinina nga huot na. O tuod man moingon na siya nga dili gid ay maayo ng dili manggihatagon, pastor, no? Nga imo gyapon gipuson kadtong mga sinina nga bisag masuon pa unta pero dili nimo suoton tungod kay anugod, no? So kini nga sugilanon ako kining masumpay ngadto sa mga tawo nga nag-amto sa kabuhi acid reflux, no? Or gastroesophageal acid reflux or gastroesophageal reflux disease, no? Mao kana ang medical term sa acid reflux kanang gitawag og GERD, no? And so tuod man akong ika-share nga kanang mga tawo nga nag-antos og GERD or kabuhi, bawal ginang tight-fitting clothes, no? So bawal ka na magsuot og mga skinny, kanang mga tight-fitting, mga undies na to, underwear, mga bra nga huot sa mga lalaki, kibaw na mag-unsay mga ipangsuot diha, no? So dili na pwede nga magpahuot kita tungod kay nga acid musaka. No, musaka ang acid, and then mag-heartburn ta, makaingon din ta nga doon tayo sakit sa kasing-kasing, makaingon din ta nga hapit naman tingali kung matay kay dili na ko kaginawa. And so muna akong i-share karon nga kung ang nag-antos kita ni ana, avoid tight-fitting clothes, magpaluag gyud ta, no? O gusto mong mutambok, na may ubang mga tao nga gusto gyud mutambok, ayaw mo pagsuol og hugot nga sinina, pinaluag aron free ang pagkaon, dili din ta dali mabusog. Kaobserbar mo kung huot ang atong sinina, ato dayon abrihan ang atong pants, ang atong maong tungod kay huot maglisod na ta ginhawa, no? Labi na og baksan pag yun nato na og huot, nahingsamot, no? So pinaluag tanan, no? Katong gusto man
manambok, luag tanan, no? So, mao ka na akong sharing karon nga kung aduna kitay acid reflux or kabuhi in Bisaya, avoid tight-fitting clothes. Again and again, magpaluag ra gyud ta. Like me kaniadto sa hilig kog badihaging kana mga huot, 24 akong hawak. Pero sukad na nagpaluag na ko, ngabot ng 28. Pero tama na diha, dili na ko manambok because akong disiplina nga akong kagalingon mag-walking gid ko 30 minutes in the morning, 30 minutes in the afternoon, no? So 1 hour bali every day gid na, no? Aron dili ko manambok gyud, no? So medyo mamords ra pod. Mamords ba kanang medyo tsada gid sa tanaw, no? Dili po nang niwang, dili po nang tambok, no? So mao kadto, avoid tight-fitting clothes, no? Ito ipanghatag ng mga huot diyang mga sinina. Or, better yet, kung dili, manug nang tamang hatag, atong guntingan ang masig kasid-sid tag 1 inch, no? 1 inch, diri 1 inch, diri 1 inch diya, aron luagra ang atong paminaw, comfortable, no? Dili ta mo, kanang feeling ba nga murag mo throw up, o basta huot na kaayo, inaana man na. And so, mo kada akong sharing karon, avoid tight-fitting clothes ni adtong mga tao nga nag-anto sa kabuhi, no? Or acid reflux, no? And so, bye for now. Have a good and godly day, everyone. And please remember, if the goings get tough and rough, look unto Jesus, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, live by faith, not by sight. Live a day at a time. So, this is your tita, your nanay, your ate Lu. Have a good and godly day, everyone. And please, if you like the content of this channel or this video, please like and subscribe, no? Dunay daghang maingon ako nga kanang unsa na promotion ba na nga mubayad lang ko kay aron para subscribers and views. Dili lang ko, no? I want to grow my channel organically, no? I want to grow my channel organically. At least dili po ko makasupak sa community guidelines sa YouTube, no? Salamat kaayo sa platform niini nga gihatag sa YouTube kanako. So again, this is Lu Amor signing off, of welcome kamong tanan sa LV Amor Vlog. So bye-bye for now, and again, have a good and godly day, everyone.